Gianunsyo sa Metro Cebu Water District kun MCWD nga mahinayon na gyud ang pagbutang og mga water lines sa mga bukirang bahin sa dakbayan sa Sugbo nga nag-antos sa pila ka tuig nga walay linya sa tubig. For 50 years, wala gyud sila nakatubig from MCWD. This time, kung mapirmahan na ay construction period, after that, ready naman ang atong supply dito. Siguro akong tanaw mga 6 months ang construction, at least 6 months ang construction period or pipeline works. Lakip sa mga upland barangays nga makabenepisyo niini ang Agsungot, Kambinokot, Binaliw, Budlaan, Guba ug Pulang Bato. Dugang ni 𝗀𝗏, chairman sa MCWD, nga dako ang ilang pagsalig nga musubay sa ilang mga plano ug proyekto ang bag-ong lingkod nga acting mayor sa Cebu City nga si Alvin Garcia. Kini human nga gipaubos sa 6 ka buwan nga suspension si Cebu City Mayor Mike Rama. I'm confident with Mayor Raymond Garcia's leadership, and he will be 100% supporting MCWD. No, kaning mga excavation permit, kaning atong problem with the kaning atong building. Gani giklaro ni Chairman Daluz nga dili ang city government ang ilahang kontra apan ang mayor ug ubang mga tawo niini. We are not in conflict with Cebu City government. It's just the mayor and some of the mga tao sa ato mayor na who does not like us. Saysay ni Acting Mayor Garcia nga usa ang problema sa tubig sa dakbayan sa iyang matutukan karon nga siya nay naglingkod sa pwesto isip mayor. Dugang pa niya nga dili na siya manginlabot sa mga kakulian sa MCWD Board of Directors batok ni Rama. Ayaw na ko apil-apila ng luwa, kinsay gi-appoint luwa, kinsay gi-appoint sa mayor. Wala. Hatagi lang ko og tao nga makatubag nako og naay kontrolar sa MCWD. There are a lot of permits that have not been issued. And these permits are very vital, no? Okay. A lot of these are digging permits, excavation permits, installing pipes towards residents, towards commercial establishments that make it essential for our businesses and our household to actually live day by day. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV Cebu.